labaw sa bisan unsang puloy anan ni ako. Mahimayakon ang mga buta nga ilang gisulti bahin kanimo, o syudad sa Diyos. Kamong tanang mga nangasod, day ganing iyo ang Ginoo. Nagasugilon ako bahin sa Ehipto ug Babilonia, diha kanilang nga nakaila sa Ginoo. Bahin sa Filistia, Tero, Ethiopia, kining tawhana na tao dito. Og bahin sa Sion, moingon sila, ang tanan na tao dito kaniya. Ug ang nagtukod niya mao ang labing halangdong nga Ginoo. Kamong tanang mga nakasud, day ganing iyo ang Ginoo. Matngunan nila diha nga magpalista ang tao, kining tawhana na tao dito. Ug ang tanang mag-awi diya sa ilang masadyang nga sayaw. Ang akong puloy ana anaa sul